Igsuon, kung kining kasuko, kayugot, naapang kasina, pagdumot, dili makapasaylo, kung naapa ni sa imong kinabuhi karon, luoy ka. Makahatag ni nimog kadaot ilabi na sa imong kalaglagan ang kapainan. Dayon magdulot sa dili ka malinawon ug babag nga ikaw magmalipayon. Uig suon dili ta robot na atay pagbati. Natural usay, masakitan ta, madismaya ta, masuko ta, makasala ta, kadi ta perfect. Ang mahalaga lang nga maningkamot ta nga mawala ni sa atong kinabuhi. Maningkamot ta pinagi sa pagampo nga kining klaseng batasana mawala unta ni ug dili magpuyo sa atong kinabuhi kay makalaglag sa atong kalag. Walay perfect nga tawo gyud isuon. Ug labaw nang walay sala nga dili mapasaylo. Ang dili mapasaylo nga sala kanang sala nga di nato hinulsulan. Importante nga maningkamot ta kay ngano wala ta igong gahom nga unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Wa ta kasiguro ug madamlag buhi pa bata. Simba ko maabdan ta kalit moabot ang kamatayon. Day naa pa ta aning batasana nga nagpuyo pa sa atong kinabuhi. Din wala pa nato kini hinulsuli ug wala pa nato baghua. Alaot ta kay sarado yun ang langit alang kanato. Muna igsuon maningkamot yun ta diin sa pagkinabuhing mataro. Maningkamot kitag ampo sa Ginoo nga dili unta magpuyo ang mga batasan nga yawanon. Magpuyo unta ang hiyas nga Dios nun. Dili luoy ang tawo nga kantigo magpasaylo. Labaw nang dili kagansi nga pagkatao. Ikaw katong mga tao nga nangandoy ng imong kinabuhi limpyo, malinawan ug malipayon at tubangan sa Dios. Kay kung ang mga sala nga yawanon ato ipapuyo kanunay sa atong kinabuhi, dili ta malinawan ug malipayon. Timan igyo na igsuon, ilabi na ng kasina, grabe na. Grabe ang taong masinahon. Babag na sa grasya nga maabot sa kinabuhi. Amen.